Dahil sa master mo, Dord. Ako man ito practice, Dord. It's okay. The more you learn, the more you dance. Yeah, ang masasabi ko lang sa ating mga classmates na hindi pa marunong sumayaw, listen and focus, presence. That's why you build trust. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley. Thanks, brother. Thank you, te! Okay na. Okay na. Malito siya ang ba yun? Awa. Okay na, kuya. Never. Libre ni Vlogger Boy. Eh, ako na kay. Wala pa sweldo sa YouTube. Wala pa sweldo sa YouTube. Tama dia. Thank you. Hi nga pala sa mga nanonood dyan. Ga. Ano anak? Ya, gusto na. Ano naman ako? Sino yan? Korean sila. Ben, ano siya reaction pag kita ni Mag? Di, ano siya reaction? Ang reaction, manggod. Jula. Jula, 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 jula. Saan pagsayot? Pag-isa. Hi, I am RC Kardashian 16, Buaka Virgin. A few inches later. Hi everyone. Tunay? Ilayla, sana to? Sherry. Hi, not so. Magkatawa kong maghuna-huna. Let's go. Let's go, go. A few moments later. A few moments later. 2,000 years later. Pero si mas bata pa ka? Ako mata pero Balay? Ikaw. balay yapon kami tulo. Ikaw mama, ako papa. Buat tatag bata. Namoy na dapat maingon bitaw na. Sige
Sige, mga tulog na daw tao. Alam mo, yun din nga. Kanang, kinindire daw yung kwarto. Tapos dire daw yung kwarto. Best experience. Childhood. Ano? Sige, mototoy daw ko sa inyo. Dapat daw inuod. Hindi daw mototoy kay gamay. Wala man. A few moments later. Pagkabangga. Boom! Okay na! Hindi okay na yung pagbangga ka. Boom! Okay, okay na! Okay na! It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. 12 seconds later. Natungo kami ngayon sa Araneta Coliseum. Ay, magsakay ko bigay para kwan ba? Ayun, no? Para trip mo. Okay. Apa, nadulong dahil may dito unahan. Basta dito unahan. Guys, natungo kami ngayon sa mga kasagbutan. Nung masasabi mo nga ang tagal-tagal dumating ni Mayor. Uy, grabe siya! Karon gitudlo ra kung asa ta practice ugma. Manguli na ta. Niya alas 2, alas 3 siya giabot ba? Shout out day ko sa akong pamilya diha sa kuan Taguluan. Nara ko dire. Shout out kong Unsay imong maingon nga dugay gid ka giabot. Uy, wala pa nag-alas tres. Alas 3 pero 2:59 na. Dalawang oras ba? Dalawang oras. Saan kayo nanggaling kanina? At ang dugay-dugay niyong giabot. So distract. Many months later. Dahil semester na mo doon. Hindi mo na practice doon. It's okay. The more you learn, the more you dance. Yeah, ang masasabi ko lang sa ating mga classmates na hindi pa marunong sumayaw, listen and focus, presence. That's why you build trust. Bro, namin tanan. Yeah! Marami, bossing. Ay boss. Marami. Asan ba dati mo, B? Pamilya. Pamilya. Pag na lang tayo. Huwag kang maingat. Manay practice. So yun nga, marami practice mga bay. So, karon pa uli namin. Ako kayo, as in! One. Pero enjoy. Bitin man, bitin. Kablog sayo sila tanan. Ingat. Anda ko bro. Kita kits pre. Halika, uy. Uli namin, bye-bye. Bye-bye. A few moments later. So yun nga mga kabay. Salamat sa pag-uban mga bay sa tanan-tanan sa pagsubaybay sa akong mga vlog. Thank you so much sa inyo mga bay. Shoutout ko sa mga classmates mga bay, sa mga sakop-sakop sa mga classmates. So thank you mga bay. So yun na, pagtatapos ngayon mga bay. So, salamat sa tanan mga bay. And kung di pa ka mo usa sa akong mga bay, click the subscribe now mga bay. I-ring mo din yung bell mga bay para ma-update mo sa mga bagong vlogs na kung nga mga puntay pa mga bay. So yun nga mga bay, comment din dyan mga bay para nila po gumurag buwang ang mag-istorya sa camera. So comment nun din kayo mga bay. Kung magkabala ka mga bay, sisikat din tayo mga bay. Keep it up, yun lang. And thank you mga bay. Salamat. God bless.